Ang kaluwasan, gipakita ni Hesus nga 24/7 available para natong tanan. Lingay mong tupad na gusto kang maluwas. Why dili gusto nato eh? Nya ang kaluwasan available, dili non-available. Si Zaldy Co ngaming butyag bahin sa ilang anomalya sa budget na karon mi resulta nga ang head sa DBM nga kadto si sa nga nato Pangandaman og si Executive Secretary ni Bongbong Marcos, si Bersamin, og ang iyang Undersecretary nga Bersamin sad nang resign, ni resign for delikadesa. Grabe kay itong pagsulti ni Zaldy Co kay sila manggong kuyuga. Mao na ginaingon nga kung ang mosulti gani ang imo na ganing kuyog, duol kay tinuod, dunay gibug-aton ba kung ang mosulti imong kuyog. Mao bitaw na nga pangitaon dahil na og naay madakpan usa kawatan, kinsay imong mga kuyog aron makuha tong tanan, pasultihon og magka-jay bilang storya kay sila may kuyog tinuod. Mao na kining pag-angkon sa kamatuoran mao ang gikinahanglan first step para sa kaluwasan. Ang pagpamakak, ang pagtabon sa kamatuoran, maoy makapaimpierno nato. Ang nahitabo karon nga rally sa ikaduhang higayon, mo congratulate na sad ko sa taga Iglesia ni Cristo. Sila man gyud maoy main nga nagpa-schedule, ni announce og ni organize ni ining peaceful rally for transparency, accountability and justice. Og ila ginang gipamatud-an karon og mi uban sad ang matud pas balita ang kadtong KOJC, JIL og uban pang sektor sa katilingban nga gibana-bana matud pa sa social media, mga 6 million ang nagrally ron sa tibuok Pilipinas. Pero kon ang kuan, ang mga DILG secretary ba na maoy pa kuanon pa estimaton naara konos mga 500 to 600,000. So gikuha ag usa ka zero, ambot og kinsay sakto, pero makita man nato sa kuan nga baga gyud kayong tao nga magkapundok na ganing mga tao magrally, do na ginay impact dinhi sa ato og sa gawas sa nasod. Nya ato man sa nang katungod. Muna congratulations mga Iglesia ni Cristo nga mga leaders sa pagpasiugda sa pag-exercise nining atong freedom isip mga Filipinos sa pagpagawas sa atong gibati, gihuna-huna batok sa nagdumala sa atong gobyerno, sa atong mga sinuhulan. Kaya kani manggod sa atong gobyerno, gahom manggod na siya. Kita'y nagsuhol nila pagkupot sa atong gahom. Lisod kay na eh? Kana bang ang imong gisuhulan pagkupot sa imong gahom, unayon ka? No? Ingay imong tupad. Ing na wa kay gikasaway sa atorong mga sinuhulan. Atong sinuhulan gikas presidente hangtod gyud barangay officials, mga sinuhulan man na nato pagkupot sa gahom, gahom nga nasudnon tuwa sa executive, gahom sa paghimog balaod naa sa legislative. Gahom sa pag-implementar sa balaod, naa sad sa or pag pa analyze sa balaod, naa sa atong judiciary. Mga sinuhula na nato pagkupot og gahom. Pero kani manggong power, matud pas pipila ka mga inilang mga tao, naghimo sila mga statements nga hangtod karon ato ginang mahinumduman, kasagaran nato nga matud pas in English, "Power corrupts, absolute power corrupts absolutely." Ah, sabot mo na. Mura man gud mog namingaw ako, wa gawa ra ba sa ko kasabot kayo. Ah, kani lagi mag-istorya tang pulos-pulos sa sa mga bugo-bugo, no? Ang akong gamay nasabtan ana nga kini kunong gahom mo kurakot yun ni nato, mudaot, muguba sa atong pagkabuutan. Unya kon ang atong gahom absolute, kanang kita gyud pinakagamhanan, kita say pinakakurakot. Oh na kaning nangurakot karon gikan sa presidente hangtod nga ris kinaubsan, dili lang karon nga administrasyon, sukad pas una nga atong naabutan, mga siguro mga pila na ka dekada, since 19 tama, 1970 na na hangtod karon, lain-lain lag naong ang korupsyon. Nagsugod na ni sila ka corrupted sa gagmayng mga gahom. Gahom diha sa pamilya, gahom diha sa eskwelahan, gahom diha sa opisina, ginagmayng mga kurakot. Sama ni Sakeo, ginagmay-gagmay patong iyang kurakot. Hangtod nga si Sakeo nahimog yung officer sa mga tax collectors. Ug ni hakot sa siyag dako-dako nga korupsyon. Mo nang nadato gyud si Sakeo. Gilingay mong tupad. Ing na naa sa kay pagkasakeo. Si Sakeo gamayng tao pero dako siya gahom. Head good siya sa mga tax collectors. Mo nang dako-dako siya nakurakot. Ang nakanindot ni Sakeo kay doon naman ko'y mga tao nga misikat ug usa nas nisikat atong panahon na si Kristo, ang atong Ginoo nga nagpakatao. Pagkasikat na niya, na-attracted si Sakeo. Gusto siyang mutan-aw ni Kristo. Niya kay daghan man kay mga tao. Ana, mo tong ning hago siya sakas kahoy. Mura ba gi-attract siya ba? Sama sad sa kwarta, mo attract man sana. Sama sad sa gahom, mo attract na siya. Nya unsa may ma-attractan sa gahom? Corruption. Mo attract gina siya corruption. Kana bang sigurua ang imong kaugalingon? Kuhaan ni para sa imong kaugalingon. Mao man ay corruption in terms of power and finances. Mao na nga si Sakeo na attracted man ni Jesus, ni attract sad si Jesus og sakripisyo. Ni sakripisyo og sakas kahoy si Sakeo. Kay si Jesus man gud, kung ma-attract ka niya, malipay kag mosakripisyo. In general, ang Ginoo kung musugod na tagsunod niya, niya ma, ma ma-attracted na ta ba, maibog na ta niya, tudluan ta niya sa pagsakripisyo. Pero kung ari gani ka ma-attracted sa gahom ug bahandi, tudluan ka niya pagpahayahay. Munang naaroy mga talks kita, makita ta social media, kita hapit or sobra baka katunga sa mga Pilipinos galisod og kaon, galisod og tukod og balay, wa gani mga sakyanan, managkapyot anang sakyanan para lang maka adtos trabahuan, samtang ang mga kurakot nato nga mga opisyalis na nagsakay anang ilang mga SUV, nagsakay anang ilang mga helicopters, ilang mga jets, mga yate, yate, liluan. Ana. Bitaw. Dahil nga imong tupad, ina na kay SUV. Ingna. Oh, natingali diya pipila, pero sagaran ana, habal-habal ana mga pansakyan, tricycle, tricycle. Ang kadaghanan muna mukurakot gyud na siya. Salamat sa mga nagrally, labi na gyud sa Iglesia ni Cristo, kay gitagaag higayon ba venue nga ma-attracted ang mga tao, ma-attracted ang ato mga leaders, ma-shaken ang ilang gitawag og stability in power. Nakahinumdom sila nga, hala, ang ako maning employers, nagrally naman ning akong employers, nagtigom naman ni sila, na natandog sila. Mao na nga si Zaldy Co, pagkahibaw niya nga hisgutan na nigmayo ako ngan ani, gaangat pa lang ang rally. Sa ako lang ning basa, ako lang ning opinion, dili ni mo ikamatuoran tingali, pero mo'y akong basa ba nga nagkaduol na ang dako kayong rally, daghan na kayong ni promise nya kanira bang Iglesia ni Cristo, KOJC, unsa pa na, GIL, mga maisog ug uban pang mga grupo, apil na mga retired general, pasiugda rally. Kuan kay ni kulba kay ni, kay paminawon man ni sa tibuok kalibutan. Ang ato mga OFW nagmonitor ani, hapit di mga tug ang uban, kay ngano man naghuna-huna pod sila nga manindot unta ang among Pilipinas, kay tuwa dito akong mga anak, tuwa dito akong mga pag-umangkon. Unsa nalay kaugmaon kung magpadayon ning dako kay korupsyon, pangawat dinhi sa Pilipinas, nga wa na'y pag-asa ang tourism, wa na'y pag-asa ang ato mga business sector, wa na infrastructures, wa na hastang atong edukasyon, gibiyaan na ta sa atong mga silingang nasod. Nag-guol sad ang mga OFW. Ngani na inisulti nato nga lawyer diha sa rally nga ang gisaligan na lang kuno ros Pilipinas nga income ang remittance sa mga OFW. Mao na lay gisaligan. Wa na tay income sa tourism, alkansi na, wa na tay income sa atong infrastructure, sa atong mga business, sa atong mga budget gani, negative na ta kanunay, sige na lang tag utang, sige utang, mag-average og 2 trillion ang utangon kada tuig. Grabe kayo. So nagmonitor sila ani. Ug salamat sa nangulos rally, labi na sa Iglesia ni Cristo. Ako, Katoliko man ko, in support of this, pero wa man sad molihok ang atong, wa man magpa frontline ang atong simbahan, atong mga leaders, ato lang sang respetuhan ang ilang desisyon. Ako isip Filipino, di na kumutan-aw aning relihiyon. Ang ako ba unsay epekto? Si Zaldy Co nga naa sa ilang triad of authority in relation to financial kuan nato dinis nasod ni sulti few days or 2 days before sa rally. Ang tawag doon ni piyait. Ug iyang gisulti nga ang kadtong mga witnesses nga nagsulti nga si Romualdez, Speaker Romualdez og si Bongbong Marcos mao gyud nagdesisyon sa pag-insert ani mga anomalya sa atong budget ug migasto niini. Maisugon siyang nisulti ana sa iyang video nga karon gi saw-a na sad na sa daghang mga komentaryo. Pero basta iyang gisulti. Ngano man kay kahibaw man siya nga inig rally ug di siya mosulti, patay gyud siya. Siya gyud sumsuman kay siya na may giduot sa ni Marcos og ni Bongbong Marcos og ni Romualdez. Wa man sila'y apil, si Zaldy Co na may author tanan. Nisulti siya. Ingon siya ngiga god. Wa man gyud ko matud pa niya kuno, wa man gani ko'y nadawat, naa man gani tanan ninyo, 56 billion ba to iyang gisgutan. So nagkuanay na sila, naukay ba? Naukay. Kay kaning mga kurakot Basta ibutyag na nimong ilang apan, mga ratol na sila. Maratol. Og ang pinakadako nga pasabog nga kagabi akong gitan-aw, gabi sa to ni sulti, mao ang iyang igsuon ni Bongbong Marcos nga si Senador Imee Marcos. In public, tanawan niyo sa social media, giangko niya nga ang akong igsuon adik sa drugas. Gagmay pa mi, naa na na siya batasan sa pagkabadlungon. Naa na na siya batasan sa pagkabisyoso. Nigamit na nagdrugas, ilad-ilaron lang mi, ilad-ilaron lang among papa. Nya sa ilang paningkamot nga maulian siya, giparehab, gipatambalan, paningkamot nga maulian kay may man sa kay kuno muda og paluoy-luoy, hangtod gyud nga ilang gitabangan kay naa man sila sa politika nga makalingkod og mga posisyon. Ug wa gidamha, giswerte gyud nakalingkod gyud pagka presidente. Mao nang nagmahay kuno siya si Imee. Siya pagigasulti nga, hala, pangasawa, minyo ina imong uyab si Lisa kay para ka iyang hunahuna kuno matigayon. Sus, nagjoy naman hinuong duha sa pagkalulong sa drugas. Yan ang gisulti. Og naapil ng ilang mga anak hasta pang iyang mga anak. Nay nangutana nako, "Padre," kaya akong gipasahan sa link ba. Kay mura kong nangurog, mura kong namugnaw. Kapait og tinuod ni ang nangulo namo usa ka adik. Gisulti na na ni President Duterte nga adik na. Ang resulta giprisos President Duterte. Gani gisulti sa na ni Imee Marcos, paglingkod pa lang ni President Duterte 2016, na apil dayon sa listahan sa mga adik si Bongbong Marcos. Og hapit na lang kuno siya muluhod sa atubangan ni President Duterte nga ayaw lang usa in taon aksyon ni ang akong igsuon. Og nisugot lang sa kuno si President Duterte. Kay suod man sila. Hapit kuno siya muluhod. Kulbaan kay siya. Og sakto gitong iyong President Duterte, pagtan-aw na kos lista, apil na siya. Mao nang naay nangutana nako, "Padre, tinuod ka ning gisulti ni Imee o pamulitika lang ni?" Nako, ambot lang. Pero kung akong basahon sa akong ubos nga opinion, kanang pamulitika, mangita ginagpaagi nga musulti siya nga dili siya mauwawan. Kanang pamulitika ba nga muhumot siya. Pero ang giangko ni Imee, Senador Imee Marcos, dakong kauwawa nila. Dako kanang iyang revelasyon kay igsuon man gid siya ni Bongbong Marcos. Nagtubo man gid siya nya siya pagani kuno moy ni ak pagkamatay siyang papa, mura na siya papa og igsuon ni Bongbong Marcos. Ang iyang giangkon karon, dako kay kauwawa nila. Gani ni hangyo siya, "Bungit, mamiya na ta, mamauli na ta, magpagamot ka. Unahin mo yung kalusugan mo. Hindi na kita ang aking kapatid." Nga 3 years na di silang wa siya tagda. Pagdaog pa lang ni Bongbong Marcos, wa na siya tagda. Kay before paganis election kuno ni suyop na sa Bongbong Marcos. Iyan na nang giangkon. Mga igsoon, yampo nato pagkalisod og kining maong kamatuoran dawaton nga for 3 years, for almost mga 4 years ang atong nasod gipanguluhan og usa ka drug addict. Kung tinuod ni pagkapait. Ako na ako'y daghang kailang adik sa lain-laing paagi, adik sa sugal, adik sa babay, aning kaulag, adik aning niang drugas, adik sa pagpangawat, adik sa kwarta. Nakasuway ko aning tanan nga nakuyog ni nako sa akong kinabuhi. Dili sayon, mahagba gyud ang imong mga maayong tumong. Malusno gyud ang mga maayo nimong gipanday. Sama ning atong scaffoldings. Tanawan atong scaffoldings. Ug nalay usa dihang adik. Lusno gyud na. Nay usa dihang huyang, bakit kani magong adik huyang og baruganan, dili na makig-cooperate. Mao di ay nga si Sara na impeach matod pa ni Amy. Mao di ay nga napriso si President Duterte tuan na ros ICC tungod ana diyang pagka-adik siyang igsuon. Kaluoy sa nasod. Mao di ay nga wa na tay mga budget karon para sa atong flood control nga siguro gyud nga maka-flood control tungod di ay ng pagka-adik. Kaluoy nato. Ana. Muna kamong na nagrally naa diha sa ground o kitang nagrally nga niya sa social media, isinggit ka nato ni oy. Hunonga na ni. Hunonga na ning inyong kabuang. Maluoy sa taon mo namong mga Pilipinos, labi na gyud sa purtigyong lisura. Kini karong nangaanod sa baha, nangamatay mga inosente. Kining atong giatubang karon dinhi, dili ni nato himuong tourist attraction nga bisitaho nato nya magsige tag picture picture. Dili sayon tan-awon ang nangaanod sa baha ug nangamatay. Dili sayon paminawon ang narrative nga kami pa dir nagtan-aw mi dinhi, dihay naanod, nagsakay siyang balay kasi ingon tabang tabang. Sayon ba na nimo tan-awon? Ibutang imong kaugalingog ikaw dito'y naanod sa baha. Nanigkamot kang naay mo tabang nimo, no tan-aw la sa sila ang ang magmutug pa mi anang baha. Pila ka buok ron wa pa makit-i nga taga dinhi gis atong parokya. Pila ka buok karon ang muhilak pa, hisgot lang kag baha, muhilak na kay ang iyang anak nawagtang gikan sa iyang kamot paghasmag sa flash flood. Nya padayonon taning maong administrasyon, di na oy hunongon tanan ni ilisa nato. Naay daghang mga buotang Pilipinos, naay daghan nga mga sinsero nga mga Pilipinos, naay daghang mga heroic nga mga kauban dinhi sa atong nasod, iilis na nato. Mao na hangyo lang ni nato ba? Ang wa ron magtingog-tingog ug wa pa gibuhat nga aksyon nga mao sa atong supreme power, mao man ang Supreme Court ug ang atong military, palihog tabanga ang hapit na malusno natong nasod. Luoy na kaita. Karon di naman ni naay USIC Secretary kanas Claire Castro, iya gyapong giguba na sad si Amy Marcos, kahilas gud taon nimo Claire. Igsuo na gid na, maguwang na, nag-atima na siyang manghod, nga mo na nagisulti, imo pag yung ingnon nga, tuo mo ana. Mga igsuon, matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang kaluwasan nahitabo karon dayon ani giyon sa ni pagsulting Kristo. Karong adlawa miabot ang kaluwasan niining balaya. Third day karon sa rally, hinaot unta karong adlawa moabot unta ang kaluwasan niining nasura. Lingiyay mong tupad ing na kanang slot makaluwas ka na. Ing na ba? Ing na kanang slot ni Padre Siano kaluwas ka na. O kani ginagmay ra ni nato slot-slot. Pero sa dako nga konteksto, sultihan kamo, equivalent ra sad ni siya sa atong ginagmay mga taxes. Ang ginagmay natong taxes, mo sakay kag jeep na nakay tax, mo kaon ka na nakay tax, mamalit ka bisag diaper, gatas na nakay tax. Kanang gagmay natong taxes nahimo ng billions and trillions o gikawat na karon sa atong mga leaders. Kaning slot makaluwas kay ngano man sa inyong ginagmay nga gihatag nga slots, Para ning akong mga proyekto isip inyong pare, nakita ninyo nga nag-anam sad og kanindot ang atong simbahanan ug ang atong simbahan sa atong gamay nga pamaagi. Mao na akong isiguro ninyo, di nako usikan ang inyong gitax, spiritual taxes ngadto sa Ginoo nga mao ang slat. Unsa gito'y meaning sa slat? Sacrifice, love, offering, treasure in heaven. Mao sa na ang atong taxes. Mao na'y atong sakripisyo nga gihatag para sa nasod. Mao sa na ang atong gugma nga gihatag para sa nasod. Mao sa na itong halad para sa nasod. Ug mao sa na'y atong bahandi para sa nasod. Kanilang ato spiritual lang ning atong slat. Mga magtinabangay ta. Nagtuo mo og dili ni siya katilingbanon ang atong slat. Katilingbanon kini. Di na ta mosugot nga naa pay mga matay na ang Japan ay naaron gi-feature tungod atong ilang experience sa tsunami. No, sa ato nag-tsunami ang Japan. Dugay-dugay naman to. Ilang gi himuan dayon og aksyon. Almost 400 miles ang ilang gihimo rong tsunami wall nga porting taasa. Nya wa na nila papuy-i ang duol-duol, pila na ka ektarya nga pulos gyud kakahuyan, forest, aron ighasmag kuno sa tubig ug maigo man ang tsunami wall, malapasan, at least ma-mitigate ang tubig pagyod sa mga kahoy, dagkong kahoy. Kita diri gipamutol man kahoy. Nya wa man tay wall, aperting hasmaga. Mayon ta makasugod na ta karon, ilisa nato ang ato mga leaders nga way pagmahal, mga leaders nga na corrupted by their powers, aron dili sila mo corrupt absolutely. Ilisa nato mga Diyosnon. Inka unsaon na pagpili, pader, atong ipiyal sa Ginoo og kita ug ang atong mga naas gahom. Musalig ta nga duna pagid ni paglaom, duna pagid ni kaluwasan.